Moabot sa 4.80 ka pisos ang gibanabanag damyo sa istruktura sa 5 ka balay nga fully damaged. Wala pa'y labot nini ang 2 ka balay nga partially damaged. Sa pagkikinabi sa XFM News Team kang Fire Officer 1 Ryan Cali Fire Arson sa BEP Valencia, sumala niya nga nadawat nila ang tao alas 3 hapon Nobyembre 30, 2025 kalabot sa natigayong sunog sa Purok City, Barangay Bagong-Taas, Valencia City, Bukidnon. Giisa matod pa sa third alarm ang pagpalong sa kalayo o mitabang ang Maramag Uglan Fire Station o pagkaalas 4:30 sa hapon gideklara kining fire out. Padayon pa nga giimbestigahan sa BP Valencia ang hinungdan sa sunog. Sumala ni Kali nga gikan Enero hangtod Nobyembre ning tuiga nakatala ang ilang buhatan og 26 ka fire incidents o nanguna sa hinungdan sa sunog mo ang faulty wiring o gisundan sa unattended cooking. Pahimangno niini sa katawan sa nagsingabot nga holiday season nga sa dili pa mobiya sa ilang panimalay. Siguradong ibton ang nakasaksak nga mga appliances o napalong ang baga sa kusina o nakaklose ang gasol. Samtang sa mga mupalit o Christmas lights, siguraduhong standard ang paliton aron makalikay sa sunog. Pahimangno sa mga buhatan sa Valencia City Fire Station. Before ta mula ka sa itong balay, pero before ito atong balay, make sure na ito nga wala nila mga nakasaksak na kuryente or mga bilin-bilin ng mga baga sa itong pagluto. Nakaklose po na ito ang mga kung gamit na gasol, nakaklose na itong mga gasol o pahimangno usab no sa kanang kapalit o mga Christmas light. So make sure na ito nga katog yung mga standard. Dito pa na itong substandard kay dali lagi ka na siya masunog. Mga katropa, aron makalikay ta sa sakit nga dala sa pangit nga panahon, tumar perme sa mga pod supplements nga gama sa Yes Health Incorporated, labi na ang Premium D3 Subtil Capsule. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas. Ako sa katropang Michael Carato Recabo, ex